kung doon na ro'y tao nga magsinggit dihasdan nga hapit na matapos ang kalibutan. Pag hinulsol mo sa inyong mga sala, niya, matod pa si kaduhang pagbasa, kamong, gibutan din ni San Pablo, kamong mga nakadungog mo ito. Ingon dire, ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Sa ito pa, ulitaw na sila. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Sa ito pa, muhilak sila, niya mukatawa, mura sila buang. Ang nagkatawa, sa marag wa magkatawa. Ano? Muingon ka nga mukatawa ka, niya magsikag ingon guol kay ko. Mura magwa magkatawa. Ang namalit sa marag dili tag-iya sa iyang mga pinalit. Kadtong nagnegosyo sa marag wala magnegosyo. Pasabot muingon dayon dire ang tao nga magsinggit. Ayaw na ang kuna ang inyong mga balay, kanang inyong mga pinalit, kanang inyong mga negosyo, ayaw na nag-angkuna. Ipanghatag na kay hapit na matapos ang kalibutan. Sa motoo mo, dili. Uy, tubag. Singgit ba? Anas daan. Saman mo, motoo mo, dili. Adi mo motoo? Di, tubag ka lang. Usama mong hilo mga kayo mustanan. Motoo, dili. Kusga. Kusga lagi. Di mo motoo? Hasta ka mo mga lektor, di mo motoo? Ambot, atong choir na to. Too ba sila? Di mo motoo o motoo? Uy, kusga, oy. Sa ato pa, gimahal gid ninyo ang inyong mga pinalit, no? Gimahal gid ninyo ang inyong asawa, ang inyong bana, ang inyong anak. No, gani uban, bisag ang anak ng gagmay dili panhi o simbahan, dadon gyud kay gimahal lagi. Ang tud ani ma-lockdown gid ta ani. Kay ato magyong supakon, di man kita mosunod sa mando kay gibahal lagi. Muna ang problema nato karon unsa man, galisod na ta og tuo sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Kristo dire katong gipriso na si Juan, hapit na putlis liog si San Juan Bautista, unsa may gisangyaw ni Hesus? Biyain ninyo ang inyong mga sala ug tuo kamo sa maayong balita. Unsa may gisultis maayong balita? Dumte ang inyong ginikanan, inyong amahan, o ang inyong anak, inyong asawa, ang inyong bana, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan tungod kanako. Niingon si ana, biyain na ninyong tanan tungod kanako. Nya mosunod mo ani. Uy, tubag. Di lang yapon. Kisa mo din yung sundon, kanang kasi ingon nga, hala, padato gyud mo. Ayaw gyud mo itugot, hala, exercise gyud mo maayo, aron di mo masakit, dili mo mamatay. Hala, nos-nos gyud anang inyong naong, aron mo gwapa gyud mo, batan-on gyud mo kanunay. Tina gyud anang inyong buhok, aron gyud batan-on mo tan-aon. Inom gyud ana mga supplements aron di gyud mo matiguang, aron lagsik kanunay. Ana, kay di gid ta magpakamatay. Kana inyong tuhan, ganahan mo ana. Imna ni kay di gyud mo masakit anig COVID, di gyud mo mamatay ani, kani mo ibuhata. Tuo mo ana. Nya bisag mahal kayo, palita gyud ug wa kay kapalit, data-datahi lang, utang lang usa, haron lang gyud healthy gyud kaayo ka. Ana, motuo mo na mo ana. Di gyapon.
Unsa man ninyong tuhuan? Unsa man ninyong tuhuan? Di ay nagsulti nga, hapit na mo mga matay, hala undang na mo anang sigig pangangkon anang inyong mga pinalit nga yuta, pinalit nga balay, kanang inyong mga asawa, mga bana, angkuna, ayaw na nag-angkuna, sama rag di mo minyo. O, naay gisulti ana. Nya di man sad mo mutuo. Nya di asin nagsigingon nga padato gyud mo, padak-i gina inyong balay, i-renovate gina, kurala gina inyong yuta aron komportable kayo mo, pamalit gyud mo bag-ong sakyanan, nya inom gyud maayo, pa-check up gyud maayo sa doktor aron gyud di gyud mo masakit og di mo mga matay. Beto o mana. Hamin tuan A or B? Wa na maimpirno kita aning tanan. Mga igsoon, porting lisura na karon. Nga naman, ang kanigyong pagtuo nawa. Kani si Jonas or si Hunas, usa ni siya ka propeta. Sa dihang nagtan-aw siya sa Ninive, nga purtig yung batia o batasan, nangandoy gid siya nga may ratag mga matay mong tanan. Nya kay gisugo man siya sa Ginoo nga na ganing isangyaw ang maayong balita. Og inyo ning basahon ang kinabuhi ni Jonas, mingsupak siya sa Ginoo. Nganuman kay duna na siya hunahuna nga may ragid untag mahurot ning kamatay ning taga Ninive, kay grabe na gyud, kag grabe na gyud ang ilang mga sala. Wa na gyud sila pagtuo sa Ginoo. Motong pagsugo sa Ginoo niya, ni likay siya, mingsakay siya barko padong sa laing lugar. Nya pag-abot na niya dito sa barko, gipabagyo og maayos Ginoo, gihapit na malunod ang barko, hangtod nga na problema na kayong iyang mga kuyog dito, naghimo sila og mga pamaagi aron mahibaw ag kinsa ginakaingon ani nganong nikalit man ni og subasko nga 40 manuntang linawas dagat, napamatud-an nga si Jonas di ay dunay dako kayong tulubagon sa Ginoo, sa iyang Ginoo. Mao tong niingon siya, aron maluwas mo, ihog ko ngadto sa dagat. Kanang na ang dagko kay mga bawod, iiksa ko didto aron maluwas mo. Pasabot, naghikog si Jonas, kay matod pa niya, puslan man sa diay tingali nga di man jud ko tagaas Ginoo sa akong gipangayo, may pagmamatay. Ano? Mao to iya. Mag-iiksa siya dito. Ang Ginoo nagsugo sa isda, gitukob sad siya. Mao tong tulo siya ka adlaw og tulo ka gabi sud sa tiyan sa isda. Nya pag human sa tulo ka adlaw, gibugwak siya sa isda didto sa baybayon sa yuta sa Ninive, sa nasod sa syudad sa Ninive. Didto siya sa baybayon. Nya mao na ni ang unang pagbasa. Naminaw mo sa unang pagbasa? Wa lang yapon. Wa mo maminaw. Nay, ang unang pagbasa ay niingon diri, basahon ni Jonas chapter 3. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Mautong nilakaw si Jonas, wa naman siya mahimo, luya in taong iyang lawas. Ang Ninive kuno, ang Ninive, dako kayo nga syudad, nga dili mahuman og baktas sa tulo ka adlaw. Kana bang mulakaw kag tulo ka adlaw nga wa gihunong-hunong? Di mahuman og baktas, purtig yung dako ang syudara. Pero ni baktas ra siya usa ka adlaw, nya nagsangyaw siya nga nag-ingon, laglagon ang Ninive tapos sa kapatan kaadlaw. Mura gina iyang gisulti, nilakaw siya usa ka adlaw tadlas sa syudad. Usa pa lang kaadlaw, sa ato pa wa pa siya katunga, kay tulo man kaadlaw lakawon, wa pa siya katunga og lakaw. Nya nagsigig singgit, laglagon kining syudara sulod sa kapatan kaadlaw. In 40 days mga matay mong tanan. Nitoo bang mga tao? Nitoo. Ang tanan gyud, hasta mga hayop nagpuasa, hasta ang hari nagsulob, nagsako,
nagbulibod og abo, midikri pa gyud siya, di ta mangaon, mamiya tas atong mga sala, biyain na ng inyo mga balay tanan, di ta mangaon, ug biyaan gini natong atong kadautan, pabasin mausab ang planos Ginoo. Ana. Nya nausab ang planos Ginoo. Nausab? Wa gyapon mo maminaw. Tungod kay nakita sa Ginoo nga nagnibiya sila sa ilang daotang binuhatan. Nganong nakita mas Ginoo nga usa pa man lang kaadlaw? Or ibutang na to, mga usa ka semana na to kay nagdikri pa man ang hari. Usa lang ka semana nakita nas Ginoo nga mibiya sila sa ilang binuhatan. Unsa man? Unsa may nakita des Ginoo? Di man kakaproy ba panalitan imong bana nangabit nya human nag-standby na sa inyong tulo ka adlaw, nibiya na din na sa siyang daotang pagpangabit. Moingon ka, salamat kay nibiya na gyud. Nagasige ra man sa nag-text. Giunsa man sa Ginoo pagkahibaw nga nibiya na sila. Wa gyapon mo kibaw. Wa sa ko kibaw, Ginoo man tinahibaw. Ang Ginoo nakakita sa kasing-kasing, nakakita sa atong hunahuna. So sa pasabot dinhi, kini di ang pagbiya nila sa sala nagsugod sa ilang desisyon o sa ilang kining gitawag nato og kasing-kasing, ang ilabang kaning gugma. Nahigugma na sila sa Ginoo. Wa na sila mahigugma sa mga binuhat sa Ginoo. Nakita nas Ginoo nga ang ilang kasing-kasing karon wa na gyud mahigugma sa mga pinalit nilang butang, sa ilang mga balay, sa ilang mga kahilayan, sa ilang mga kanang kalingaw ba, kanang kalingawas kalibutan, mga sakyanan, mga computer games, sugal, inom, kaning pagsigig og tigom og kwarta, panindot ana mga balay, unya siging kinihaay anang mga yuta, ilog anang mga yuta, gibiyaan na nila tanan. Ang ilan ang gihigugma mauna ang Ginoo ug ang pulong sa Ginoo. Pero naatas Ginoo, unsa may mahitabo, kung ang atong kasing-kasing na usab, ang atong gihigugma mauna ang Ginoo, ang atong gihuna-huna mauna ang mga pulong sa Ginoo, ang gimemorize nato ang mga pulong sa Ginoo, dili nang pulong sa mga tao nga nagsigig ingon nimo padato gyud, abroad gyud. O tanawa karon, gipakita sa nas Ginoo nga moabot gani ang panudya. Ingon siya, di nata mo patyon og tubig, di ba katong paglunop sa tibuok kalibutan, ang saad sa Ginoo ato ngadto ni Noe, siya di nata mo patyon og tubig. Unsa naman? COVID. Sangay-sangay na magpulong na paminawa, di ba pareha jud kay tono, no? Tubig, COVID. Dool kayo. Apan, unsa may makapaluwas nato? Ang atong pagbasol, paghinolsol. Unsa man klasihas kaluwasan, dili na lawasnon. Kay si Jonas namatay, ang taga Ninive nangamatay. Ang kaluwasan ihatag sa Ginoo nato, kaluwasan na sa atong mga kalag. Ang importante gyud kayong luwason nato, dili ning atong lawas, kung dili ang atong kalag. Mao man bitaw nga niingon gyud ta dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsay atong ingon Salmo? Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Hain man ang dalan sa Ginoo. Kani kadumdum mo daan dinhi San Vicente gikas inyo. Padong dinhi simban kadumdum mo. Nya dalan na sa Ginoo. Hain man yang dalan, di ba? Kung may tudloi ako sa imong mga dalan, dili gyud physical ang iyang dalan. Kung dili spiritual, moral, spiritual, dili legal, dili sad physical. Mao na kung mingon kita tudloi ko sa imong mga dalan, o Ginoo, kanang matang sa kinabuhi nga akong subayon nga makapalimpyos akong kalag. Dili lang makapasecured sa akong lawas. Kining ato ro mga daan dinhi,
pitos mga kay nang uban, inka ayaw na nag-iirog, anak na lang ginadiha, inka huot man kay ni, hazard man kay ni dinhi, matapsingan man kaani, labi nagmaninda pa jud kadiya kilids dan, ang namalit, matapsingan man na sa mga motorista. Di hazard kayo, bati niya to mga daan, kaya na lang, kaya haron secured ta. Secured nga hapit naman ta ma-insecured ani. Daan des inyo, unsa man, kanang lapad o pitos? Kanang inyong daan ba? Lapad o pitos? Sus, naingon ra ba ang Ginoo, ang daan padong sa langit, pitos og lisod. Amo dinhi, kaning daan padong nato dinhi, pitos og lisod. So mo gini ang daan padong sa langit. Mo na, suod mo dinhi, aron mo malangit. Oy dili oy, ang nakapapitos, nakapasigpit o nakapalisod sa daan sa langit, mao ang atong gugma sa kalibutan. Kini yung atong pagka-attach sa kalibutan. Mo bitaw sa atong ebanghelyo karon, ang gipakita nga batasan sa atong mga leaders pagtuo, ang mga apostoles, si Pedro, si Andres, si Juan, kisa pa to usa, si Juan og si Santiago. Pag ingong yung Kristo sunod nako, biyaan gyud ilang papa, ilang ginikanan, ang ilang mga pangita gibiyaan gid tanan. Gitawag ni siya og radical discipleship. Kana bang ayaw pagsunod sa Ginoo, nya gasigi kag gunit sa imong tanan nga mga bagahis kinabuhi. Di pwede, biyahe gina. Si Mother Teresa of Calcutta kuno bisag asa biyahe, ang iya ra yung bagahe kana ra yung iyang giana nga gamay nga bag. Butang siyang kuan, bisag asa pa siya biyahe. Ngano man wa siya daghang dadon. Kana ra gyud. Nya diha gito nahimo ang usas mga gi-highlight nga travel light, travel fast. Travel light, travel fast. Kana bang ayaw na pagsigkupot anang daghan kayo mosunod kas Ginoo, biyae gina. Matod pagis Ginoo, way sandal, way ilisan, way kwarta, way puntils kwarta, way pagkaon. Sunod nako. Ana. Ninduta no? Malipayon kay tana. Bisag na ay COVID, relax ra gyud kay ka. Mahurot man ning kamatay ang mga tao karon, mahurot man tag kamatay tungod aning COVID, di na ta mabalaka kay ngano man ang COVID kutob ra sa lawas, di makatandog sa kalag. Kung nahigugma tas Ginoo, nya tagaan tag sakit sa Ginoo sama ni San Roque, gitagaag sakit hangtod mamatay. Malipayon si San Roque nga nag-antos iyang sakit og namatay. Sama ni Saint Teresa of the Child Jesus nga gitagaan sa sakit sa Ginoo nga hangtod siya mamatay. Malipayon siyang nag-antos sud sa mga 5 ka tuig hangtod siya namatay. Ngano man, the heart ni San Roque, the heart ni Saint Teresa of the Child Jesus, mao ang Ginoo. Ang lawas di na importante. Mabitan nang naroy magsigratul-ratul, ingon din, hala, magampo ta, mangluhod ta, magfasting ta. For what? Aron mahunong ang COVID? Para rataan na ang paglimpyo gyud kalag. May COVID magwa, musamot man ning COVID o dili, ang importante mag-anam gyud kawagtang ang atong sala. The virus of sin mogi atong kuhaon. Unsa ang pagkuha? Biyai ang tanan, higugmaa ang pulong sa Ginoo, sunda na siya. Ug moingon ang Ginoo, ayaw na pangasaba ang imong mga anak, ayaw na gyud kasaba. Ayaw na pagsigig paningil anang utang, ayaw na paningil. Ayaw mo pag-ilog tungod anang kabtangan, ayaw na gyud pakigkiha-kiha anang mga kabtangan diha. Wagtangan ng inyong garbo kanang ikaw gyud masunod, hala, biyain na ng imong pagkaingon ana. O ang resulta, ang COVID, mahimong, unsa man? Ang COVID, mahimo nimong transformation. Makaingon ka, salamat sa COVID, Lord, kay nakapruiba ko nga di gidi ay importante ang tanang butang. Kung dili, ikaw ra gyud importante. Nya maayo man ka, inig kaayo na nimo, mahurot na ning COVID tanan, mawagtang na ning COVID,
kamao na tang maghigugmaay, dili magsigig sininghagay, magsigig sinigahay aning atong mga mata, no? Ala sige, manindog na ta katong mosunod sa Ginoo.